Maadtong gabi ug maadtong buntag, maadtong udto, ug maadtong hapon kaninyong tanan mga igsoon ko dihan ni Kristo. Ani ana sa ako karon aron paghisgot sa mga pulong sa Ginoo para kaninyo nga mga kuwang pagkahibaw. Apan sa dili pa ako kini sugdan sa mubo nga pagampo. Sa ngalan sa Mansa, Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit mo na mong amahan nga labing laan sa tanan Ginoo. Salamat Ginoo sa mga grasya nga gihatag kanamo Ginoo. Salamat sa kinabuhi kusog nga gihatag kanamo busa Lord. Ihatag mo na Ginoong dugang kaalam takos mo batbat sa mga pulong kay wa koy mahimo kundi gidyo ka motabang kanamo busa kining tanan ahong gipangadyo pinagi lamang sa mga tungan kang buhi kari atol sa kantor sa ngalan ni Kristo nga mong Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Mansa, Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon, maadtong gabi, maadtong buntag, maadtong udto, maadtong hapon kaninyong tanan. Agahong tema karon nga paghisgutan may tungod aning kini bang mga paghalad o mga kalanon mga panahon sa kanang paghandom sa mga patay nga naay magdag mga pagkaon ngadto sa sementeryo. Mao kini hong tema karon nga hong paghisgutan nga panahon sa kanabang adlaw sa mga minatay. Adi sa kalibro nga hong basahon nga hong aron masabtan ninyo nga nagaingon dire. Ay mga matawag ni og pangutana ang ulan ini. Kining paghandom sa mga patay o adlaw sa mga minatay dunay pipila sa atong kaigsuonang Katoliko mihalad og mga pagkaon ilimnon og uban pang mga takos halad diha sa altar sa ilang panimalay o sa sementeryo. Mahimo ba igsuon nga masayod sa hinungdan nganong magbuhat sila niini og aduna ba usab kitay kapasikaran niini diha sa santos nga kasulatan. Niya ang tubag. Giingon kon unsa ang atong gibati sa sulod gipakita nato sa gawas. What we feel inwardly, we express it outwardly. Kining mga paghalad og bulak, kalanon, ilimnon o dagkot sa kandila nga maoy timaan nga makita sa gawas sa atong walay hunong nga pag-ila nga buhi ang mga kalag. Bisan pa ang ilang mga lawas sa minatay nadugta na ug wala nay kinabuhi nga mo hanggap sa alimyon sa bulak o mukaon sa kalanon o muinom sa ilimnon nga gihalad apan ang gisimbolohan sa maong mga makitang halad mao ang dili makita nga gugma nga anaa sa kasing-kasing sa mga buhi sa gihandom nga mga kalag. Nganong gihimo paman kining mga makita sa gawas nga timaan sa pagbati sa sulod sa atong dughan. Ang tubag niini mao tawo kita og kinaiya gayud kana sa tawo nga iyang ipasundayag kutob sa mahimo ang dili makita niyang pagbati. Nganong si Hesus migamit man usab og mga timaan nga makita sa gawas sign nga unta makahimo man siya sa pagbag-o sa tawo bisan wala kadtong mga timaan sama sa pagbunyag. Nganong migamit pa man ang Ginoo og tubig aron ibukbo sa tawo nga unta ang iyang gahom makahimo man sa pagsulod sa tawo bisan way timaan nga makita sa gawas. Ang tubag mao kinahanglan kini tungod sa kinaiya sa tawo nga buot gayud nga dunay siya'y timaan nga makita sa iyang pagdawat sa butang nga dili niya makita. Kining halad sa kalanon o ilimnon ibabaw sa lubong mabasa sa Biblia nga kini gibansay sa mga santos nga tawo sa Dios.
sa Tobit Kapitulo 4 versikulo 17. Miingon, ipahimutang ang imong pan o bino ibabaw sa lubnganan sa taong matarong. Tobit Kapitulo 4 versikulo 17. Apan bisan pa kining mga halad nga makita sa gawas sama sa kalanon ilimnon bulak o kanila mga tawhanong batasan o kahimutan apan ang labing masayong ikatabang sa mga buhi ngadto sa kalag nga anaa pa sa dumalayon nga silot sa o dili dumalayon nga silot sa purgatorio. Kanila nga dunay mga gagmay mga sala nga wala pa nila mahibayre sa dinhi pa sila sa yuta. Mao ang atong mga pag-ampo. Busa balaanon o makaluwas ang pag-ampo alang sa mga minatay aron sila kabadbaran sa ilang mga sala. 2 Makabeyo Kapitulo 12 versikulo 46 ug ang atong pagkinabuhi sa katarong dinhi sa yuta apan kun kamo mobalik kanako ug magtuman sa akong mga sugo bisan ang inyong mga sinalikway nga tuwa sa labing layo sa mga langit dadun ko sila sa dapit nga akong gipili aron ibutang ko ang akong ngalan dito. Nehemias 1:9. Bisan kun ang pag-ampo o pagpuyo sa matarong nga kinabuhi maoy akong o atong labing mahinungdanon ikatabang sa mga kalag nga anaa pa sa kastigo temporal sa kahimtang sa linisanan o purgatorio. Mo kana itong mabasa sa maong libro nga hinanay na kini sa usa ka tawo nga batid sa balaang kasulatan. Atong hinumduman sa Tobit Kapitulo 4 versikulo 17 nga nagaingon dito sa mayong balita Biblia nga kung ang usa ka taong matarong mamatay maghikay gayud ang iyang pamilya alang sa namatay. Pero kanang panahon sa mga adlaw sa minatay kung magdahag mga kalanon dito sa sementeryo o magdahag bulak o ilimnon uban pa dili kana sala kun kanang mga pagkaon o mga bulak nagsimpulo man po ng bulak mahitungod sa imong gugma kay ngadto sa imong katong namatay na o pa imong magali igsuon o ginikanan no inay simbolo sa bulak nga na imong gugma ngadto sa maong namatay. Pero diha sa maong pagkalanon atong mabasa sa Tobit Kapitulo 17 4:17 nga kung balikon ha kung ang usa ka taong matarong mamatay hikadyan gayud og maghikay pagkaon ang iyang tagtungod alang sa maong namatay kay kanang sama nang nainamatyan di maghikay mga pagkaon para pud ipakaon sa mga tao. Pero kana dili na sala kung magdala kag pagkaon ngadto sa sementeryo basta adto nimo dito kanon dili nimo ihalad na ngadto sa maingong kana nga sa mga patay nga mao na naman ni imong kanon kay kanang di naman ka kanang na ang kuan mao ni imong kuan magdaka dito pagkaon mao na maura ba kadto ni imong kinahanglan ning pagkauna haw kang gidad-an sa mga pagkauna nang namatay naman kana sala kana matawag ka na og maghimo ka na og manampit ka sa maong patay nga ingon na diri na pagkaon matawag na nagdios-dios kay ang kana kung namatay na wa na diha ang iyang kalag diha sa maong lubnganan tuan na sa Ginoo o tuan na sa Ginoo uban na kung ang iyang sa dinhi pa dyan kalibutan ubuutan na og tuan na galing sa langit tuan na dyan Ginoo ang kalag nga ang kuan nga nang gitawag og tuan linisanan o purgatorio gitawag sa atong sibag purgatorio
maunay ang nga dyan na to iampo nga unta makalingkawa sila kaysa dos makabiyo atong mga dungog nga asa balaan no makaluwas ang pagampo alang atong nga matay maunay gihimo sa simbahan nato nga magampo alang sa nga matay nga tuas purgatorio kay nganong di na ginhanglan pa natong iampo ang tuwa na sa purgatorio ang langit kay na luwas naman to hita di na po nato ikaampo tong tuwa na sa impierno kay ang wala na may katapusang silot una nga balikon ho nga kanang gihimo sa simbahan nga pagampo para na sa nangamatay nga tuas purgatorio nga wa po sila maimpierno wa po mahilangit mao na dihay gihimo sa simbahan unsa kanang sa gikaingon na kanang maghalad kang mga panahon sa luminatay mga adto ibutang nimo sa imong artal nga moingon ka na maunay kan-a imo ni maura ba gud ni imong hilig sa tuan dinhi pagkas kalibutan mao na potahi dako ka ng sala matawag nag Dios kay unsa may giingon sa basahon ni propeta Ezekiel kapitulo 18 bersikulo 6 nga kung maghalad kang ani ngadto sa kuan sama nang atos mga kahoy ato bukid nampit-sampit ka na matawag ng Dios mao po na diha kung maghalad tag ngadtos mga patay nga moingon ta nga maunay kan-ani para ni imo dako ng sala nato ngadto batok sa Ginoo supak na sa unang sugo sa Ginoo nga di ka magsimba og mga Dios unsa kining paghandom sa mga patay natay mabasang mga tekstoan sa kuan balang kasulatan kay unsa may giingon diha sa kanang Sirach kapitulo kanana ay 7 kapitulo 7 bersikulo 33 nga nagaingon si Sirach nga panggihatagon sa tanang mga buhi og ayaw kalimti ang paghandom sa mga patay. Sirach 7:33. Unsa usab day panggihatagon po detas mga buhi. Ug di nato kalimtan ang paghandom sa mga patay. Mauna nga ang simbahan nagagahin niya nagagahin para sa paghandom sa mga patay. Napa sa Sirach 22 12 atong basahon Sirach 22 Sirach 22 kapitulo 22 bersikulo doon ang basahon 11 Sirach 22:11 nagaingon dire nagbangutan kita alang sa patay. Sa diingon magbangutan alang kita alang sa patay. Mao na nga ang simbahan naghandom sa mga nangamatay nga tuwa sa kuan ng mga kalag sa purgatorio mao nang gihimo nga mga pagampo. Amen. Unsa sa Sirach 38 bersikulo 16 nga nagaingon dito, no? Kung dunay mamatay, magbangutan kita hilak ug dangoy-ngoy. Natay mga basa na naisukaranan ang gihimo sa simbahan. Nga na dili kay matawag og kapitulo bersikulo laway. Sirach 7:33 ug Sirach 22:11 ug sa basahon gyapon ni Sirach kapitulo 38 bersikulo 16 nga nagran kun adunay mamatay angay nga magbangutan kita hilak ug dangoy-ngoy. Busa ang paghandom sa mga patay sa gikaingon ko na gihimo sa simbahan gigahin para alang kanila nga kita nga mga buhi pa nga ato silang handomon kaysa ilang sa dinhi pa sila sa kalibutan kauban man nato sila nga di man mao na giingon nga bisan silang nangamatay na ato gihapon silang handomon kay mao man pud na ato mabasa diha sa balang kasulatan nga naay mabasa nga kinahanglan alan po natong handomon ang mga patay bisag wa na sila ining kinabuhi to silang dan-an og mga bulak timaan sa atong gugma kanila ug magdapot ang pagkaon ato pong kanon dito dili kay ingong ihalad para sa mga patay mao na atong himon sa gikaingon ko na busa kita nga mga Katoliko nga kuwang pagkahibaw kinahanglan jud tang magtuon kay ako nakaobserbar ko sa gikaingon ko na sa una ako nga ning ginikanan magpapangadya nga ni maghalad pud og ngadto sa artal og pagkaon kay puno para sa mga kalag di na manawa naman mao kay ang himuon ana nga tuwa sa mga kalag sa purgatorio mao mga pagampo ngadto sa Ginoo aron kabadbaran sila sa Ginoo sa ilang mga sala sa dinhi pa sa kalibutan nga di pud mahiadtong langit di pud mahiadtong impierno
Naa sila sa gitawag og linisanan o purgatorio. Amen. Sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Lord, salamat Ginoo nga imong mga pulong nga hunang gikubatbat pinaunta Ginoo nga katungkuang pagkahibaw nga ila kining tisok sa ilang tagsa-tagsa kuno nagkasing-kasing nga unta magtuman na sila sa mga sugo kining tanan gipangadyo pinagi ni Kristo nga Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Man, sa Anak sa Espiritu Santo. Amen.